terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, bus, gibombahan sa Parang Maguindanao, upat sa Maran. Associate Manager sa kumpanya sa LPG sa Tagum, gipusin patay. Sa detalye sa atong mga balita, upat ka mga tao ang samaran dihang gibombahan sa wala pa mailihing tao ang usa ka bus sa Barangay Making sa lungsod sa Parang Maguindanao. Ani ang report ni Regilan Yama. Unom katao na ang natalang na angol, human may busikad ang gituhang improvised explosive device sulod sa rural bus dito sa Purok Nangka, Barangay Making, Parang Maguindanao alas 7:10 kagahapon sa buntag. Sa report sa Philippine National Police, nagparking kay namahaw ang mga pasahero sa bus sa Barangay Making. Ang rural bus nga dunay body number 10738 sa dihang kalit may busikad ang bomba sa lubot sa sakyanan. Daling miresponde ang kapulisan o kasundaluhan o gidala sa balay tambalanan ang mga naangol. Matod ni Lieutenant Colonel John Paul D. Baldomar, ang spokesperson sa 6th Infantry Division sa Philippine Army, daghang anggulo ang ilang gilantaw isip motibo sa krimen. Giila ni Baldomar ang mga samaran nga sila si Fisil Kulag, 40 anyos, John Paul Capio, 17 anyos, Expedito Ukay, 45 anyos, Benjamin Wahab, 32 anyos, pulos taga Cotabato City, og sila si Pastor Bularon, 53 anyos, og ang konduktor sa bus nga si Elgin Palma, 30 anyos, taga Dipolog. Nakakita ang mga investigador og cellular phone, minute nga blasting cap, 9 volts nga battery og mga lansang sa lugar kung din may busikad ang bus. Well, it is clearly IED attack. Attack po ito sa ating mga peace-loving people dito sa Central Mindanao. And makikita natin dito that some people and some groups still believe on sowing terror sa ating mga kababayan dito sa Central Mindanao, by which ang example nito ay paglalagay ng IED or improvised explosive device kung saan 6 na katao ang nasugatan kahapon sa nasabing pagsabog. Sir, does this have a bearing for the upcoming elections po? Of course, ma'am. Right now, we believe that this is a isolated case. Lumalabas po sa ating investigation na it could be a business-related na incident or motive ng pangyayari. But of course, we are not discounting yung sinasabi natin dito or plan war, kundi kaya terrorist motives ng mga grupong naglagay ng bomba na ito. So lahat ng ito ay tinitingnan natin. But of course, we believe that isolated case ito at hindi ito makaka-apekto sa upcoming election natin. Sa ngayon po, wala pong grupo na nag-amin sa nasabing pag-atake o IED attack sa rural transit bus na nangyari kahapon. Usually po, kapag merong mga nasabing pagsabog, ay the next day po nakaka-receive kaagad tayo ng telephone call o isang video or isang statement na pag-aamin ng isang grupo. But as of now po, walang pag-aamin sa nasabing pag-atake. Kaya titingnan natin kung ano pang ibang posible na motibo sa nasabing papasabog ng isang bomba sa rural transit bus. Sa usa ka opisyal nga sulat pahayag, gikondena ni Minister Dixon Hermoso, ang chairperson sa Ministry of Transportation and Communication sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ang pagpamomba. Usa ka residente sa lugar ang nagbutyag. Bilang residente ng Parang, we strongly condemn yung mga pangyayari na ganito, lalong-lalo na ito ay malaking tulong sa pagpapa-travel ng ating mga kababayan, no?
So ang bus na ito ay malaking tulong. Una-una na-reduce yung pamasahe ng mga tao at kung sino man yung mga may kagagawan, dapat talagang mananagot sa batas. Dapat yung business natin ay dito sa Parang ay lumalago at kinakailangan natin protektahan yun. Tungod nini, nanawagan pag-usab ang kasunduluhan sa katauhan. Unang-unang pag tinanong natin kung pasahero yung sumakay, definitely meron na tayong person of interest na tinitingnan. Na-identify na natin sa CCTV yung mga initial na pagkakilanlan ng nasabing person of interest. But of course, ang sinasabi natin, paano natin na-check ang mga sumasakay at bumababa. Na-check lang po natin ito kapag sila ay sumasakay sa mga bus stations. Bag-o pa lamang giablihan ang ruta sa Cotabato Dipolog apan nahitabo ang insidente sa pagpamomba. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gipusil patay ang associate manager sa usa ka LPG company sa Tagum City. Subay sa report sa mga pulis, pauli na ang biktima sa ilang balay dihang gipusil kini sa armadong nakamotorsiklo. Aniyang report ni Nurin Michelle Igonia. Pauli na sa ilang panimalay si Richard Taray gikan sa iyang trabaho sa Tagum City bandang alas 7:10 sa gabi niadtong Sabado, Abril 23. Base sa report ni Police Major Rodante Varona, hepe sa Santo Tomas PNP, nakamotor si Taray gikan sa Tagum City pauli sa iyang pinuy-anan sa Barangay Kinamayan apan pag-abot sa Purok 1, Unit 2, Barangay Kinamayan, Santo Tomas, giatangan siya sa duha ka wala mailhing sospetsadong nakamotor ug gipusil kini sa ulo. Si Taray, 30 anyos, Minyo, Sales Associate sa Price Gas sa Tagum Branch. Gimanduan gilayon ni Mayor Ernesto Evangelista ang kapulisan nga palawman ang investigasyon sa kaso aron mailhan ang suspects ug mahatagan og hustisya ang kamatayon sa biktima. Chief Mayor sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte, akong gikundina ang pagpatay sa usa ka presidente sa Kinamayan. Akong gimanduan ang kapulisan nga palawman ang investigasyon o gihatag ang hustisya sa kamatayon ni Richard Taray. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Posibleng dugay nang gitaguan ang mga armas nga gilubong sa sementeryo nga duol sa sapa apan wala pa kini masuta sa mga otoridad kung kinsa ang nagtago niini og unsay gamitan sa tinaguang armas didto sa Ozamis City. Nadiskubrihan ang tinaguang armas duha ka semana una ang eleksyon. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Padayon pa ang gihimo nga investigasyon sa mga sakop sa kapulisan sa Ozamis City sa mga armas nga nakit-an sa kilid sa sementeryo Daplin sa usa ka creek. Base sa investigasyon sa PNP Ozamis, nasayran nga samtang namanaog isda sa creek ang magsuon nga sila si Eugene Dinopol, 27 anyos ug Mandy Dinopol, 30 anyos, managsamang nagpuyo sa Purok 2, Laman, Ozamis City. Ilang na matikdan nga mikagulkol ang ilang pana nga miigo sa usa ka gahi nga butang. Samtang ila kining gisuhid, ilang nakita ang duha ka armas nga gilubong sa Daplin sa maong sapa, kilid sa IFI Cemetery sa nahisgutang dapit. Nadiskubrihan ang maong mga armas ni adtong Abril 23 sa may alas 12 sa udto. Ang nakuha nga mga armas mao ang Bushmaster M16 rifle ug Ilisco M16 rifle. Dali dayon nga gireport sa duha ang ilang nakita
nga mga armas ngadto sa buhatan ni Barangay Laman Chairman Sancho Waminal Jr. kinsa bitaw usab gilayon ngadto sa mga sakop sa kapulisan. Amaw mga armas ang gi-turnover na ngadto sa kapulisan sa Usamis. Lakip sa investigasyon sa kapulisan kung si kinsa ang tag-iya sa maong mga armas nga gilubong sa creek kilid sa sementeryo. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. At tangi! Pet Expo, unang gipahigayon sa Zamboanga City. O TF Davao, nakaharang og balor 70,000 pesos sa gituohang shabu. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Daw wala matagam ug walay puas ang pagsulod sa mga illegal nga droga sa syudad sa Davao. Apan wala gihapon matagam ang mga drug couriers bisan pa man sa halos tanang musulay nga musulod og mga illegal nga mga kargamento. Maharang kini sa checkpoint sa Task Force Davao. Niadtong Biyernes, laing 70,000 pesos nga balor sa gituang shabu ang nasakmit sa TF Davao sa Lacson Checkpoint. Anyang report ni Eugene Hinutan. Sa sulod sa usa ka adlaw, balor 203,000 pesos nga gituhang shabu ang nasakmit sa otoridad sa usa ka drug den o balay nga tapukanan sa mga suspetsadong user ang gibungkag. Pasado alas 3 sa kaadlawon niadtong Abril 23, nagpahigayon og drug bypass operation ang Philippine Drug Enforcement Agency ug ang Tagum City Police sa Purok Malinis, Barangay Magugpo South. Nasikop sa otoridad ang ilang target nga giilang si Teresita Hilwano alias Tisay, 43 anyos. Napalitan ng suspetsadong si Tisay og balor 8,000 pesos sa gituhang shabu. Nasikop o posibleng nadamay pa ang mga bisita ni Tisay nga giilang sila Luzbel Aldiano, Norodin Dimnang, Roy Iyas, Gilmar Humok ug Fermo Paradero kay naaktuhan sa PDEA ug Tagum Police nga migamit sa illegal nga droga. Sa dihang gihiling ug maayo ang balay ni Tisay, nakakita pa ang PDEA ug pulis ug napulo ka sachet sa shabu nga gibana-bana ang mo kantidad og 195,000 pesos. Alas 4:15 sa buntag sa susamang adlaw, nasakpan sa mga sakop sa Task Force Davao sa Lacson Checkpoint sa highway sa Kalinan ang laing hugna sa gituhang shabu ug mga armas gikan sa tulo ka mga individual. Naghimo og mandatory inspection sa Lacson Checkpoint, Kalinan District sa dihang ilang namatikdan nga murag lain na og lihok sa sulod sa ilang gisakyan nga trailer truck sila Gerald Garcia, 30 anyos, Minyo, nga residente sa Purok Dugso, San Pedro, Panabo City, Michael Garcia, 25 anyos, Minyo, nga residente usab sa Panabo City, ug Jenilyn Masernas, 25 anyos, nga residente sa Quezon, Bukidnon. Tungod kay kadudahan ng ilang lihok, girikisa pag-ayo ang ilang gisakyan. Ug didto nadiskubrihan nga 11 kaputos sa gituang shabu nga mitimbang og 4.01 gramos ug gibana-bana ang dunay state value nga 70,000 pesos, usa ka sachet sa marijuana nga mitimbang og 1.21 gramos nga dunay street value nga 500 pesos, usa ka 9mm pistol nga dunay duha ka magazines ug 14 ka mga bala, usa ka 357 revolver nga dunay 5 ka mga bala, cellphones ug mga drug paraphernalias. Ang mga suspect gikan sa Valencia, Bukidnon paingon sa Panabo City. Daling gi-turn over sa Kalinan Police Station ang mga suspect.
alang sa tukmang disposisyon. Sa laing bahin, naharang sab sa Task Force Davao sa Lasang ang usa ka pasahero sa public utility vehicle kinsa nagdala og balor 331 pesos nga marijuana. Giila sa otoridad ang suspect nga usa ka Ramon Tusoy Evangelio, 30 anyos, ulitaw nga residente sa Purok 2, Jackson Street, Royal Pines, Matina, Davao City. Balhog na sa Bunawan Police Station si Evangelio. Giandam na sa mga otoridad ang mga kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Posibleng muinit pa ang eleksyon sa probinsya sa Misamis Occidental ug dunay nahitabo niini niadtong milabay nga mga bulan. Usa ka pagbansay o bomb drill ang gipahigayon kun simulation exercise sa Philippine National Police ug Armed Forces of the Philippines atong Biyernes, Abril 22 didto sa probinsya sa Misamis Occidental aron mapakgang ang mga hulga sa terorismo. Atong sayro ng ilang preparasyon sa report ni Neptali Batuleño. Sa tubong nga mapauswag ang kaandam sa Misamis Occidental Police Provincial Office, gipahigayon ang usa ka bomb threat ug unattended luggage exercise sa Seaport Barangay Baybay Triunfo, Osamis City. Misalbot sa bawog kalihukan ang mga representante gikan sa Provincial Explosive Ordnance Disposal kon EOD, K9 Group, Port Police, Misamis Occidental Coast Guard, Global Port, Osamis City Police Station, Osamis City Traffic Enforcers, 2nd Provincial Mobile Force Company, 10th Infantry Battalion, Philippine Army, Osamis City Maritime Police, Osamis City Disaster Risk Reduction Management Office o Bureau of Fire Protection. Sa iyang kabahin, gidayeg ni Port Police Superintendent Dodge Christian Kagaanan ang mga paningkamot sa PNP sa pagpahigayon sa drill o sa simulation exercise aron sulayan ang kaandam sa mga pulis sa panahon sa hulga sa pagpamumba o sa mga gibilin nga mga bagahe nga posibleng adunay bomba nga gibilin. Dugang niini nga ang tumong sa maong drill mo'y pagsuta sa kaepektibo panahon sa emerhensya o pagpatuman sa nahiangay nga protokol o pagkaepektibo sa usa ka contingency plan sa mga panahon sa mga hulga sa seguridad. Atol sa simulation exercise, ang mga ahensya nga miresponde bihimo og saktong koordinasyon sa senaryo di nakit-an nga wala mabantayan nga mga bagahe duol sa waiting area sa Osamis City Seaport. Ini na ang ikaduhang hugna sa simulation exercise nga gihimo sa PNP Misamis Occidental niining tuiga. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Naningkamot ang Department of Education kon DepEd nga mobalik na ang tanang tulunghaan sa normal nga estado sa klase. Ang mga ginikanan gusto na usab nga mag-atubang ang ilang mga anak sa ilang mga maestra. Sa probinsya sa Sarangani, usa ka kun laing eskwelahan na usab ang ablihan alang sa katuyuan nga mag face-to-face classes. Anyang report ni Eugene Hinutan. Isip pagpangandam sa umaabot nga face-to-face classes, gi-inspeksyon sa mga sakop sa Alabel Incident Management Team kun IMT for COVID-19 response ang unom ka eskwelahan, public ug private schools sa lungsod sa Alabel, Sarangani Province niadtong Biyernes, Abril 22 aron ni andam alang sa pagbalik abli sa limited face-to-face classes. Ang unom ka mga eskwelahan nga gi-inspeksyon gilangkuban sa duha ka elementary, 3 ka high school ug 1 ka college. Gipahigayon ang inspeksyon subay sa listahan ug rekisitos nga gilatid sa Task Force COVID aron ipaniguro nga matuman kini ug gipangayuan usab ang matag eskwelahan ug health protocol plan. Sa inisyal nga report sa inspecting team, fully vaccinated kung pulos bakunado batok COVID-19 nga mga magtutudlo, non-teaching personnel ug staff ug mga estudyante nga musalmot sa ipahigayong limited face-to-face classes sa Alabel. Kini subay sa health protocol plan nga gisumiter sa matag eskwelahan. Ang pag-abli balik sa limitadong pagtuon sulod sa eskwelahan gisuportahan sa lokal nga gobyerno sa Alabel apan una mitugot ang lokal nga panggamahanan. Gipaniguro niini nga tanang eskwelahan nga mapatuman og face-to-face classes nakasumiter og health and safety protocols plan batok sa COVID-19. Ang pag-inspeksyon sa unom ka pinili nga mga eskwelahan
Gipangunahan ni Municipal Health Officer ug Incident Commander Dr. Honorato Fabio kuyog ang mga personahe sa Alabel Municipal Fire Station, Alabel Health Office, Alabel Municipal Police Station ug Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Una nang gipaubos isip low risk sa COVID-19 ang Alabel ug kasamtangang gipailawom sa Alert Level 2 status ang tibok probinsya sa Sarangani. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ka pinasahi nga aktibidad ang natigayon sa Zamboanga City. Og kini ang pinakaunang nahitabo sa isla sa Mindanao. Unsa ba kini? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili lang di ay Trade and Tourism Expo ang pwede ipahigayon. Nasayod ka ba ang pinakaunang Pet Expo ug panindutay sa mga binuing hayop kun Pet Expo nahitabo na sa Zamboanga City? Yes. Ang pinakaunang paindigay sa mga hayop na higayon sugod niadtong Biyernes, Abril 22 ug nahuman kagahapon, Abril 24 dito sa Zamboanga City. Ang Pet Expo giorganisa sa Zamboanga City Pet Alliance sa kolaborasyon sa Office of the City Veterinarian, Bureau of Animal Industry ug ubang ahensya. Gipakita sa Pet Expo ang mga binuhing hayop nga gilangkuban sa bitin: parot, iro, iring, guinea pig, hamster, freshwater monster fish ug mga rabbit. Tumong sa organizers nga iangat ang edukasyon sa katawhan nga mamahimong responsabling tag-iya sa mga hayop ug dili kini himuong pagkaon ug pwede basta-basta na lang pamatyon. Sa pag-abri sa Pet Expo, personal nga mibisita sa Zamboanga City Mayor Beng Climaco, kuyog silang City Veterinarian Dr. Mario Ariola, Assistant OCVET Dr. Arnedo Agbayani, James Awab sa Zamboanga City Pet Alliance ug uban pang mga opisyal nga gusto makakita sa pinakaunang Pet Expo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!